Ay, salamat to anay klase. Makabuhilo na og lagan eh. Yes, school na ko. Kining di ko muhatag sa akong classmate. Yate, spirino man oh. Itong 20 anyos na nga. Balik-balik yung sa grade 1. Asa mo na siya mo to? Takor ba kayong bago? Basig. Hoy, Pirino! Uy, saman. Ano sigod dire? Sa mukha ni ay malit na ko sa akong klase ba. Asa na ka? Uy, saman. Kamagamad to. Eskwela gani ko no kay ang mga classmate dito sige gulat-ulat. Nabuwang ka, muskwila ka. Wala na may klase. Ha? Wala pa daw yung klase. Naaman. Pataka naman ng bataan eh. Graduation na magapon. Uy, wala rabi ako kabalo. Tapos ano na rabi ako? Na, nayabag naman ng bataan eh. Napay bago, hastang dakuha. Oh, ano siya mga nadaan ni mo? Milk, gihatag sa akong kuya. Pilak siyang mata, kaklaro na to ba? Milk, mangganin ako ni God. Ay pagmuli kasi yung Pirino, kapoy-kapoy ragbaktas. Sige, muli na lang ko. Sayang, ipagdi klase da. Kaya pagmuli ka dito. Sige. Sige, ako kasi mong adlaw, dokag bago. Dakon to kaw. May pagmoto ko lang gawad ron. Sabay-sabay ko siya ha. Pahit sa naman siguro pang service sa libuter dire. Pero kinsa kay akong paggamito nani kanang di abusado. Unya ampingan ig maayo. Uy, wad! Ay, insakto kay naabot ka toy. Ano man iwan? Imuon tagag libuter aning barangay na to. Ah, kapuyam na libutir diri sa itong barangay wad oy. Kapoy, baktas-baktas dako kayo na itong barangay. Nabuang naman siguro ka. Niingon ba kung magbaktas ka? Ay, manong gamiton maglibot-libot diri ah? Mao ganing naani diri sa imong atubangan no kay mao ni gamiton nimo. Pagkabuang mataan ni. Ang saman okay ra ni sa imo service nimo? Okay kayo naman. Oo, tesa, relax lang. Maka-drive na lagi ka ni. Ani ha? Libot ka sa itong barangay o tanaw ni mo kasi na yung mga kagobot diyan na tabo isugan sa kuha. Giwi. Suglado, Arigado, ya pila may sweldo ni wad? stilan. Tagaan ti kag lato-lato. Ariglado. Oh, pasi. Tarong nga gamit ha. Ay na ya. Hindi may problema na. Tarong nga na magasgas. Kapilya. Ay na lang. Go. Wa ka bantay kagawa dire? Wala gani no, nagatangatang pug ko basig makadilin siya dayta ba. Unsa mabuga nung dili man ka mag-atang po sa series. Dito sa kanto okay para makita ni mo sa kagawad basin mo labay ba. Tama day no, dire ara pug ko naglingkod. Dito daw. Tanawa dito daw. Ay, ako na lang oy. Ako na lang bantay daw. Liba magkaya ka ako na lang bantay basig maabot to ba. Doon ako be. Tanawa. Maintag mo labay to sa kagawad ri ba kay lami na kay shot ba. Sikil mo kapi-kapi ron shot na po siguro. Uy, pamilyar man yung padong diri oh. Uy. Sa mga part? Pamilyar kas ko ah. Classmate sa una no? Gagi classmate. Ikaw tong sig pangawat og resist na mo ba? Alas 3 mawala man akong bingka sa kong bag. Ikaw to no? Gagi, o dito ka na. Di ba ikaw to sa tubangan no? Magsitik in the air ba? Oh, kay sino ka sabaan? O gani kasi makagpakita sa mong. Oh! Ay, classmate yun ita. Yan sa may tiratan ni mo ron, classmate. Wala classmate, luya sino pangapi batang atang kung gagawad og mulabay ba diri ah. Wala kape oh. Magunsa na yung mula ba is kagawad? Shot, aglawan tong shot. Mangdilin siya ka? Oh, mandilin siya tato. Bita. Pero, classmate, ayaw na pandilin siya. Di na lang. Kaya katong bayad na ko, katong ipangkaon ako nga baon ni mo sa una. Oh. Librehante ka. Oh, sige kana. Pero ang pangutan na. Oh, Musyat niya kagtuba. musyat gyapon ko na. Kana ko na. Kana mo nang gusto na ko ba? Sige. Pabuta ko diriya ha. Oo. Mubalik ra ko. Sige classmate. Kasi ka sa kuha ba, classmate, may kiss na. Ano, bispam na lang, bispam. Bam na lang dai. Love you, classmate. Bye classmate. Grabe butana just Ginoo oy. Ning dool nang grasya sa kuha. Ah, unya ra mo libot-libot oy. Pawira nag-iisip ni kagawad sa kuwa oy. Mukamis pa kayo ba oh? Bayad sila mo sa kuwa ba kay astang gapuwa. Lah, kupuha sa iyang motor eh. Ako dyan ang pingan. Para yatag niya sa kuwa. Uy, Uy, Sereno! Ay, gunitin yung gas-gas. kupuha sa imong motor eh. Muhan eh. Ay, kasama ni dala. Lain, bugi mo. Yati, patis nga ko be. Ayaw! Di may kakabulong bike. Magas-gas doon eh, kasabaan ko sa kong daddy. Ano na lang, picture na lang ako kapag profile ako sa FB. Picture ko, profile ako ba? Ah, sige. Dito ka, picture ko ba? Okay. Pero nga pusing. Ay, baka nagpusing naman ko. Kana, para good shit. Isa pa pirino. Kana mo'y bagay sa imo ha. Sige na, patanawan ako. Dali. Ah, gatay ka pirino. Wala mo ganang kayo diyan eh. Daw yung isa. Saan
di magka-picture Pirino. Kamot naman ako ni. Ay, sorry, di man ko kabalong picture. Pasi na ito ka. Para di mo ko natano sa oras. Siya pa'y manugo, siya pa dyan musako. Adjud ni pulos ning bataan ni ba? May pagmagsilpi ko diri ah. Pahit sa siguro ni. Dagan jud masuya sa kuha ni ba kay as taga po sa akong motor oh. Ikaw, ang trabaho na. Asa man ako pangitaon sa kagawad karon. Putik kamay mo, man yung body-body, oh. Dong! Asa palungan ka sa bakin, eh. Kita ang gagawad, Dong. O dong, ba kailan sa kuha? Ba ko ka bahala na? Yati, suga mo ng bataan, eh. Sukad karon na. Ay nagdawagag dong. Bantoy na tawag sa kuha. Sige, bantoy niya. Kita ang kagawad. Istimpa. Suman. Putik ka may pugian, ni mong motor, eh. Walong piba. Ay guniti ah. Pa-extra daw ko, pa-extra. Ay awa. Extra, stricto Ay ah. magkuhan kay maugaw ko motor. Isure man ning kagawad sa kuha. Sure ka, gi-issue ng kagawad sa mo, ha? Issue lagi. Yan sa pati trabaho ni mo. Wala ra gud. Libutoy ra diri barangaya. Yati, haya, good bata. Pero, tayo ba tayong paasa yun ay sa kagawad? Nasaan tabayanan niya? Sure ka, sure ka? Sure lagi dito ko gikan. Bantay ka, kinahanglan yun ako sa kagawad ba? Kana ko i-report. Ko pag dito dire ra ko. Wala lagi, magisan dito ka. Sure Wala ka. eh, sure lagi. Unsa na bugay report ato? Nangabit na buguri ang asawa mo. Uy, ang tali. Wad na ko'y tuyo si Muha ba? May gani, nakakadiriya. Ikaw, wad, ikaw dyan, wad. Buwan, magkabuang, kisa pa man ko day. Nako'y tuyo si Muha, wad. Importante lang yung kayo, wad ba, wad. Emergency yung kayo ni wad. Nahanap po ng emergency ni mo ba? Unsa na po yung problema ni mo? Kinumdum ka sa katong misis na ko, wad ba? Nagbati na, wad niya. Kulang kong kwarta. Ha? Nagbati? Wa ka babae? Babae ba dito nga bayot man to? Si bayotin sa mang kawad. Ingato lang na ako nga tuwad pero babae man tuwad ba nabuntisan lagi nang kuwad ba? Babae dito? Babae tuwad, mura lang Oo. bayot tugnaw. Mo gani mura magkukigliwat kasi ang papa. Oh, liwat di siyang papa. Nya pilam di ginang luno nimo. Anong pwede rawad sa kalibo. Kalibo? Tama ni bataan ni wa pabaya ko sweldo sa barangay. Ay kabalakawad og mga anak na kong misis. Balik na kasi mo sa kalibo. Bantay ka? Lagi, ano pupkuan. Di pa lang jud ko buutan nga kagawad diri ba di jud ka mong buanga ka. Mo ganing giboto tikaton sa una no. Oh, dara. Oh, Ilisin na ha. oh, pag mga anak akong misis ha. Paningkamot jud mailista na nimo kay kung dili. Basta yung mga anak akong misis. Oh, lakaw na. Pinamdumi og mga anak akong misis ha. Mo lagi. Ano kawad? Thank you kayo, Wad. Butan yung kay kawad ba? Pin mga tao diri ba gihimo naman tang toko. Do, asa naman ito mo kasbit, do? Wagay yun, nagpalit lagi itong tuba. Dugay man kayo, asa naman? Kasbit! Go! Oh, yan, abot na! Naabot yung mga kalit do, abot kamantay! Lingkod sa Darago, itong promise na ko sa imo ko, alibrihan to mo, kinamnon nga to ba? Mone, lingkod sa Kisa man to wala nagpaabot, kisa man tong kuhan kayo. Padali-dali sa kuha. Ikaw? O ikaw na inom? Ikaw na, shot, Imi na dra. Grabe. Tapos eh. Tamis ka na. 120 days. Pila siguro na. Grabe ba? Ha? Pila siguro sa tuba. 60-40. 60 tubig, 40 tuba. O ka na. Lami. Basta ako mamili, 60-40, lami, kayo na. Sit kini tuba ni mong kasmit ba? Classmate, ako di pagubog. Hindi magbubog. Kainom lang. Shot mo, classmate. Shot. Dati, pistol ni ring barangaya ni ba? Uy, hubog na mo sila. Okay ra, basta di magmaoy. Good sira. Yati, murag dugay lagi si Bantoy na human ang grouping to. Ano palibak ang buwang mo? Pistol, magaling barangay na ito, Iwan. Kunya, kumusta mang rubing nimo? Pistol kayong barangay, Wad. Alangan, mga handok ko na sa sila mo, ha. Aw, siyempre ako na good na. Hadlok kina sila sa kuha. Wad na, bulik ka nang inom tuwad, pero wala ra, nakatugram sila. Ah, kisama na sila. Ate kayong dakog lawas nga naikagis diri sa ulo. Gagis sa ulo. Kung naikagis diri ba? Dakog lawas. Dako og lawas? Oh, Kamay si Mr. Lim to. Mr. Lim. Diri ko siya gikan sa kuha ganina kay nangiram mo kwarta kay nagbati daw yung asawa. Yati ning tawanan ni ginom-inom ra niya. Bantay lang ka sa kuwang Mr. Lima ka. Puspusan yun ka. Sabay ko ta.